Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hibayaon ikaw o Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya, og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Jesus, nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi o gibadlong sila, og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dako kayong problema sa atong kalibutan karon, kining matud pa sa depression niya mo resulta o paghikog. Ang kasagarang rason sa mga tao nga naghimo niini tungod kay dili na sila mobati nga naay nagmahal nila. Lingiyay mong tupad na daghang nagmahal nimo. Mutan ako no. Nya moingon sa ingon sa niya daghan ka may paka nya mosogo dayon kag self-pity ako na sige jud kog himo ani nya wa gyud nagmahal nako, mahinomdom ra gyud sila kon mangayo nagkwarta pero wa gyud sila mo feel sa akong gi-feel. Ana no mo nay hinungdan nga mahiubos dayon tas kinabuhi, magmahay na ta or masuko tas mga tao nga purti natong hatag og maayong pagtagad, nagsakripisyo ta para nila, nagsigi tag antos para nila, unya ang isukli rejection, dili ta nila dawaton. Murag ang ilang mga pulong ug ang ilang mga binuhatan murag nagpakita nga dili ta nila accepted. Nya mahinomduman ra sad ta kung mangayo na sad sila kwarta o magka-problema na sila. Murag kita lay datuganan sa ilang problema, nya naara sa tay atong kaugalingong problema, nya kung mangayo na ta nila og suporta or hinabang, mura lagwa. Muna si Jesus, niingon siya ngadto mos unahan, antong sunod nga balangay, samtang nagbiyahe siya padong sa Jerusalem. Nahibaw pagid si Jesus nga inigabot niya sa Jerusalem, patyon siya dito. Nya kanira bang Jerusalem, mao gini ang iyang gihigugma pag-ayo, gani kadtong paglantaw niya sa Jerusalem, mihilak siya kay mura kuno siya himungaan nga gusto niyang tabunan siyang pako ang iyang mga anak, pero ang iyang mga mga piso, nya ang iyang mga piso mo'y mibiya kaniya, misalikway kaniya. Nya samtang nagpadong siya aning maong lugar nga nakahibaw siyang patyon siya didto, niagi siya sa Samaria, gi-reject pagyud siya. Mao to ang mga loyalist niya, labi na gid ni si Santiago ug si Juan nga anak ni Zebedeo. Mao ni silang mga tawhana nga ang ilang inahan mihangyo ni Jesus nga inighari na niya mulingkod ang usa sa iyang tuo o sa iyang wa. Kay kuan lagi kay sila mga sana faithful kayo bang. Nya tungod sa ilang paghigugma ni Jesus, pagkasayod nila nga gi-reject, sila maoy nasuko. Sila, Lord,
Ginoo mangyud ka, pwede atong paulanon og kayo aron mga matay ni silang tanan. Di ba naman tayo ingon ana no? May pag mga matay mo, manday mo'y ayo ana. Pero si Jesus lahi kayo. Ingon siya, ayaw mo anang hunahunaa, padayon lang tangadto sa unahan. Nganong si Jesus relax raman kaayo sa dihang gi-reject siya. Bao mo? Uy. Bao mo kay bao? Nganong relax raman siya ng rejection? Gani, relax ra siya nga i-persecute. Dili lang gi-reject, lutuson pagyod. Dili lang isalikway, lutuson pagyod, paningkamutan pagyod nga patyon. Nganong mura mag-relax ra siya? Di man masuko. Tungod kay ana. Sige, lingi asa ko na imong tupad na unsay rason nimo. Na unsay rason ka nganong relax ra man siya o man siya ma-rattle. Tungod kay andam siyang magpakamatay para sa kaayuhan sa iyang isig katao. Naka-mindset na niya nga kining akong kinabuhi, kining akong lawas, gamiton ko ni sa paghatag o kaluwasan sa akong isig katao. Andam kong magpakamatay para nila. Nakaset man. Bisan pag i-reject, yung Jesus, rejection pa man eh. Patay man gani akong gusto. Anda magay kong ilang patyon, kani pa ba nga rejection ra? Hindi ko na be, kamong mga asawang ni adinhe, kinsa ninyo ang andam, kang naka-mindset na gid ba, nga magpakamatay mo para sa inyong bana. Tasa ka mo. Grabiha din ninyo. Nuwa din mo, anak. Asawa na ginani mo. Ibana na ginani mo. Be, niya mo sa mga bana dinignaong. Ato ko nung suwayan. Kinsa ninyo din mga bana nga nakaset na gina sa imong mind nga magpakamatay ka para sa imong asawa. Ta sa kamot. Nawa, gyapon. Kana, pinili na ginani mo ha. Pinili na gina. Galisod mangani day ka og set sa imong mind nga magpakamatay ka ana. Unsa na kanang masugatan ra ni musdan? Samot ng pare, gi pangutan ako, andam ba ka magpakamatay sa imong parishioner father? Gi kano. Isa din ko. Yes, andam ko. Ibaya. Andam mo nakaset na sa akong mind. Wala pa ko gani magpare. Ang akong gihunahuna, asa ko gustong magantos o magpakamatay sa kinabuhi bang minyo o kinabuhi nga pare. To nga nakahukuman ko nga andam ko magantos o magpakamatay aning kinabuhi is pagkapare. Akong biyaan tong akong plano nga magminyo. Unya ning undang ko sa akong trabaho, gibiyaan ako akong pamilya nga si papa paralyzed, akong maguwang nga laki paralyzed, ako'y breadwinner. Biyaan ako. Suod kong seminaryo. O kamo pa'y diha sa akong lugar, musuod ka mo. In love kay ko sa akong uyab atong panahona. Gusto ko magminyo, hibaw sa ko nga nang tininuod sa gitong iya, niya pagsunod, lingaw na kay ko sa akong trabaho, kay na-promote na ko taas-taas na posisyon, o niya ako sang pamilya, kay hibaw kong nanginahanglan kay nako, niya ang simbahan, lingaw na sad kay ko, kay dagko kay kong mga sugo simbahan, pero nibiya ko ato nga naman dunay nakaset sa akong hunahuna dinhi ko gustong magantos o magpakamatay. Nga
inigabot nas mga pagantos pagsud nako seminaryo hangtod karon daghang mga pagantos no. Labi na gining antos aning pamaligya og slat nagtuom og sayo ni kana bitan sa unas mama mamaligya di man jud ko kamaong mamaligya sa una mamaligya mamig-utanon anas tabuan usahay atos karbon nya usahay mag-abang mi ana kanang tawgog tayakan kanang nabang murag sana kanang murag salirap ba nga naipabarugon aron di ka mainitan abangan man na usahay sa mama og magdaginot wa gi abang tungtong lag kanang tualya diri ba aron pandong nya labi na gyud mama og kanang magbaligya o nya dugay kayo hinangyo ay ba moingon sa tong hangyo ay ko na lang oy 5 na lang na ay ayaw alkansi ko city lang ana city magsiko ko na honas dapin itugot na may kapoy ba na sighuwat na sighuwat pero karon naka-feel na gyud ko nga kani mamaligya tag slat nya minus kay halin makaingon sa tanga undangon bakalan rin nato na ini ko man ako gunahuna dinhi bitaw ko niingon mag-antos og magpakamatay sige lang yung padayog baligya bahala nagmahalinag dili ana no o kamo pa diri sa akong part sa magsige mo baligya oy maingon ka undangon taning buhatay kapoy bane bitaw lipay kay ko kay kani manggod nga maghunahon na ta paras kaayuhan sa atong isikataw ang resulta malipayon ta bisan sa ginagmay nga mga positive nga resulta pero di ba gamay ang resulta tanawa pila na atong halin sa atong holy pads kaning holiness peace and divine salvation nga slat niabot na og 40,757 kaslats. Oh, pakpak. Gamay pa na. Pero napagyapoy igbabaligya. Napay 59,243 kaslats. Tag 100 pesos per slot. Kotobra ni sa November 7 ang atong pagpamaligya. Kay para man sa National Retreat for Priests karong National November 7 to 9. Pero kanimoy atong paspasan tingali ang atong segunda patron nga kapistahan. So ang atong slot nga Meg as of yesterday nahalina na taog 3,640 kaslots. Pakpak na sa ta. Salamat kayo ani. Naapay 16,360 kaslots. Mag-uol ta ni karon ra baning October 14 ra ni kutob. So mga next week mga 2 weeks na lang ana na ni ato na ning hunongon. So may tag mapalit ni dayon. Mag-uol ba ta ni? By experience di ta mag-uol kay si Mama Mary iyara ng pangtangdugon ang kasing-kasing aning atong mga buutan nga mga parishioners online o sa atong kaning territorial nya sa ato sang DSAP or ba ni dagko investment slot as of yesterday nahalina na ta og 53 kaslots. Pakpak. Naapay 87 kaslots nga tag 500,000 per slot. No, investment slot man eh. So maghuwat lang sa tag naay ganahan mo invest. Mabi tay mangutana Pader mo invest mi na tagaan nimo 25% per annum nga computation asa man na nimo kuhaon nako investment gani di sa ato paduna sa tay himuon nga another project. So on our part dili ni siya lisod basta matuma na ang atong pagpalit anang atong yuta. So manghinaot nga kining 53 pledges man ni siya out of 53 26 slots pa ang atong nadawat nga actual nga investment. So may unta og mo remit na ning 53 kay
ang kondisyon sa atong mga tag-iya diya siyuta nga kung maka-produce ta og mga katunga, no, sa 1/3 sa price, mopirma na sila og kuan kaning atong mura na bag musugod na ang process sa atong acquisition. So gamay na lag kuwang mga kuwangan na lag mga 10 or 20 ka slots aron atong masugda na ang process of acquisition. Angay ba kung mag-uol ani? Dili. Nga naman, tungod kay naa ang paghuna-huna nga para manis kaayuhan sa tanan sa simbahan, palampuson ginis Ginoo sa iyang kaugalingong time o sa iyang kaugalingong pamaagi. Ang importante nga makahibaw kita nga matod pas atong tubag, matod pas tubag nato sa Salmo, unsa to? Ang Dios uban kanato. Doon na pa ba'y imposible nga mahitabo kung ang Dios uban nato? Na pa ba? Wa na pulos na posible. Matod pa diri sa unang pagbasa, moabot ang panahon nga ang mga nasod mugunit sa sapot sa usa ka Hudiyo or usa ka magtotoo. Sa ato rong panahon usa ka magtotoo or usa ka Kristiyano. Labaw na gid specify na to, usa ka Katoliko. Mugunit sa sapot og moingon, pauban na kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo. Sige, lingiyay mong tupad. Yung naganahan ka mo kuyog nako. Ay, naganahan ka mo kuyog nako. Mura biya nig nahitabo ginagmay din sa atong kasinatian sa atong parokya. Daghan kay manganhi, daghan ang mangayo og tabang din sa ato, ano? Niya magpanon ko na usahay maglinya. Niya wa na gusad ta, hapit naman sa taywa god, pero nagidaghang muanhi. Adto ta San Vicente Ferrer, Liluan, adto ta Paderciano, ana ba? Na magani uban moingon dayon nga aning ato mga archdiocesan nga mga sitwasyon, ingon problema ginamon among project diri. Adto as Paderciano, ana no? Nga naman, isa murag na ay Ginoo ng tawhana da. Murag na ay Ginoo. Ay kadakong imposible ani kon kining atong gipanghimo karon nga mahitabo ni kadag mura ba makaingon ta nga mura magdili na ni normal, pero naa nga naman kay ang Ginoo ban kanato. So kamo sang nitabang dinhi, labi na gyud mong namalit og slots, 100% moingon gyud ko bulahan mo nga naman ang Dios mag-uban kaninyo. Daghan unya kaayong mga murag imposibleng mahitabo sa inyong kinabuhi, labi na ginang kalig-on batok sa mga alantusunon. Kana yung pag-overcome sa atong kasuko. Kana bang ang atong kasuko dili mulungtad og dugay or dili gid nato ma-exercise gani ang atong kasuko bisan pag ang sitwasyon angayan na gid untang kasukan. Kana bang isalikway ta, makadawat lang gyapon ta. Sa una dali kay kang muyaw-yaw. Malipay bitaw ko aning magsigig text nako. Sa una pa der, sige lamig away sa akong bana. Dali kay ko masuko. Salamat nga sige kog palit og slot diha sa imong parokya. Din ajud ko masuko. Wan ami mag-away. Makaingon sa ko, di ba kani siya bakakon? No kanang imposible masad ni mahitabo. Pero nahitabo man. Sao man nimo ana? Akong mga anak pa der, sus, ako ginang makusian dayon sa una, yaw-yaw, hasta guning akong anak nga 3 years old, maapil pa na kong kusi. Kay saputon yung kay ko pa der, pero sige na kong paminaw sa imong misa, nya ni palit sa kong slat, wan agyod ko kapangusi sa kong mga anak. Kanindot ana. Masa gusto gid mong mangusi, nganong di man mo malipay. Ana ba?
Pero ang dagko jud kayong panghitabo nga malingaw sa ko kana jud moingon pader sa una nagpuyo gyud ko sa kahugaw ang akong kinabuhi pader kusog jud ko aning matintal aning pangabit og mga babae ana karon pader faithful na gyud ko sa akong wife nako yawa ni lupig pa may pari ani nya makaingon ka ba imposible nga napagi murag imposible kayo ako pader 14 anyos adik na ko anang sugal labi na ginang manok karon 40 ginakong adikas manok nga nahimo na gyud kong ana siya daghang manukan nya mao na gyud kinabuhi murag ba matay siya sa iyang pabinaw basta wa nang sugal kada sa manok kada simana pwede gani kada adlaw makigpatay siya sa iyang asawa basta babagan siya na pero karon na sige siya og paminaw sige na siya og palit nga higslat support sa simbahan wag tang yung tanan niyang manok og ang iyang sugal di siya katuo nga karon na hapit na siya mo 50 kadugay sa panahon ingon pag kuno siya siyang asawa dai og mamatay gani ko ilubong yug ko nga kanang naagyoy sa tingon niya naabay ka na bang simbolos manok ba kay iya ginang kalipay karon wag tang yun yano ra kayo wag tang na dinagit siya manugal ana pagpanghatag niya sa iyang mga igtatari nga manok nga mga mahalon kay tanan ingon pagukuno ang iyang mga kauban ibaligya nang siya baligya panghatag na aron hurot dayon baligya dugay kay mahalin ay panghatag ana ako di kay kumutuo pero ang saon man nga siya may nisulti nga ako panig yung i-deny ingon ana basta ang Ginoo mo uban na kanato nya nagsugod na sa inyo sang pagpakig-uban dinhi sa Ginoo dinhi sa simbahan pinaagi sa pagsuporta nining atong mga kalihukan ug sa atong mga proyekto di gyud mo magmahay wala na kayong sa mo ba Tagalog na wala na kayong hahanapin pa sige lingay mong tupad katapusan ing na saman napakay kasakit diha og wa gani og napagani palit nagslat wag tanda yun ay sige na nindog na ta